Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Husto na! Ernesto! Husto na! Hilom na, hilom na. Hilom na. Luwas ka na. Hilom na. Busy! MS Ernesto Martin. Ako ning asawa. Gihostage ni aning NPA. Kunaw may pangutana willing ko og kini kong asawa nga motubag. As an officer of Philippine Constabulary, I am willing to work jointly with the police force regarding these incidents na nagsugod dito sa Mabolo Church sa St. Joseph Parish Church. Human sa pagtugod sa kulabaw nga makikolaborate ko sa joint investigation nga himuon sa kapulisan ug PC. Any questions, please, sir? Plitin na mo ba'y? Naog tanay. Hindi lang, hindi lang. Siguro ka ba? Nadi na nang tamo doktor? Dili na. Ko anak, basin. Anad ako ning. Pirmi ko makakitagpatay ka dato. Ayaw ka pala. Pamanits ko. Tana. Sarge, Oh, Guryo. daghan kayo may naminas broadcast sa radyo. Buwang, Q-Stitch na Vicky. May galing, nalukas ni mo yung mga asawa, Sarge. Kumusta ang Kernel? Ito sa operating room. I am Miss Julie. Nasunod sa chapel, may Sarge. Vicky, nahibaw ko. Maila kayo nga. Lutaw pa kayo ang imong unang-una. Tungod sa nahitabo. Hindi kasultihan ta na ka. Nagkamanits na ko. Ayaw ka pala ka. Sa ako nang kiingon mo kaganina ang anad ko. Anad ko ning. Anad ko pisan taliwa pa sa gubat. Kung unsa may kipati karon ni Julie ni mo og nako. Ang importante nga doon na say kasulti-sulti. Na kinahanglan siya nato. Tung ana to siya nga nagluhod ning. Tana, Suod na sad ko, bay. O sige. Tana mo. Ma'am Julie, ni ako. Kauban ako si Bay Erning o si Inday Vicky. Oh. Julie. Ni ami si Vicky. Joel, gikasabot na mo ang nahitapo sa Colonel. May pasalig ang mga doktora. Luwason ko nila si Dennis. Unsay buot niyo ipasabot nga nagsubok mo? Inyong gitunglo ang akong bana. Julie. Inyo bang gitunglo ang akong bana? Pagpaingon na mo ni Dennis sa ospital. Daan ako niyang giingnan nga dili siya gusto mo ani ka, Ernesto. Ning, Oh. Ayaw pa abot nga magkagubot din sa ospital tungod ni mo, Ernesto. tananing, Hinaot untang nagkasabot ka. Lakip ka na, Vicky. 50-50 si Dennis.
Iya gid kong gipahinumduman. Bisa nagkalisod siyang sulti. Miingon siya nga dili siya gusto mo duol ka Ernesto sa iyang nahimutangan. Ayaw ninyo paabot nga pugson ka mag-abog. Guard! Guard! Tana lagi, Ernesto. Bay, tana lang, bay. May problema ka ni ma'am? Tana, bay. May doon ng gwardiya. Why problema, guard? Okay. Tana na lang, Ning. Masaylo kami nga nakasamok ni Majol. So sorry. Tana, bay. Tana, Ning. Paselo mi, Julie. Ay, nagbalik din sa ospital, Ning! Paselo mi. Palihog! Ayaw nang pagkita din na mo! Ayaw nagsampay ang gisulti ni Julie. Please, Ernesto. Attention, Mrs. Jolie Trinidad. Attention, Mrs. Jolie Trinidad. Oh, gitawag ang atensyon ni Julie. Mrs. Jolie Trinidad, emergency room, please. Oh my God, no! No, please! Julie! No! Mrs. Jolie Trinidad, emergency room, please. Vicky! Ning, nagkabatik taon sa gisulti ni Julie. Ginoo! Ayaw itaw ni tugot nga mawa si Dennis! Ernesto! Ayaw itaw! Ginoo! Ernesto! Bye! Gikinhanglan na gyud nga operahan siya, ma'am. Maong gitawag ang imong atensyon aron mapibaw ka nga operahan na siya. Nahibaw na ta kung unsa kadelikado yung kemtan. May pasalig mo kanina. Please, doktor, save my husband. We'll do our Please, best, ma'am. please. Abagay lami sa inyong pagampo. Please, hurry up. Dili ni. Padit lang! Ernesto! Dong! Ernesto! Dong! Ernesto! Dong! Ayaw buhi, dong ha! Ayaw yung buhi, dong taon! Ayaw kita buhi, ha! Ayaw buhi! Ayaw yung buhi! Ernesto! Ayaw kita biya, dong! Ayaw kita dua! Ayaw kita ha! Ernesto, Ayaw! ba? Fight, you know, fight! Ayaw kita biya, taon! Ang nana din eh! Wala ang nana din eh! Ayaw ko kupogi pala yung chon! Dong! Kung makasulti No! ka si Dennis, iyo ka nang gihingin lang, Ernesto! Giingnan ka na nako kami sulti si Dennis! Nga dili siya gusto magpadool ka niya! Kahit ka go! Dili ka makasabot! Ayok sabot ka nga kung bana! O sa may labot mo niya, ha? Ha? Guard! Guard! Sir, sorry kayo, sir. Pugson ka na namo. Buhay ka ninyo! Ay lang. Buhay ka ninyo! Koptik ba yun yung koptik? Guruya na siya ka to sa gawas! Guruya ninyo! Mida! Ayaw na siya pasagla din, he! Ayaw na ninyo! Pasok lagi, me. Salina. Buhay na ko ninyo! Ay, kukuptay! Ayaw lagi, sir. Paliho lang. Ay! Ayaw! Ayaw! Ayaw. Dili na kinahanglan nga inon pa ninyo ni nga kumbana. Buhayin ninyo sa pareho. Sorry kayo ninyo, ma'am. Sorry, mama. Sorry sa kayo. Ning. Ning. Sus! Ning. Kutob sa may bawaan akong NPA. Kutob sa mailhan akong NPA. Hukdon ko yung patay, Vicky. Ernesto. Ipalumpa ko yun ka na. Hukdon ko silang patay. Kunjing. Miguel. Tao-tao na ko nung nasa operating room si Dennis. Mo'y poong sa mga nurse. Uy, kisabay kipunay na maglingi og lantaw. Wa man lagi na ko makita sila si Erning ug Vicky. Ingon kakainia sila sa ospital. Basin to adapit sa operating room. Atoon na to, Miguel. Tana. Nasa si Julie sa gawas. Pero wala to makita sila sa Erning. Julie, kumusta ang kahimtang ni Dennis? Ay, pasayloan nga nataod-taoran ang among pag-abuti ni sa ospital. Wa man kudayon makatawag sa Vice Erning nga may nahitabo sa simbahan sa Mapulo. Kumusta ang kahimtang ni Dennis, Julie? Miguel. Julie? Miguel. Oh,
sorry. Dili na mo tuyo nga masamo ka. Kunjing. Sorry, Julie. Nice of drinks mo, day. Kaon mo, David. Sarge. Tara. Bening. Nga sila si Papa o Mama ni mo. Pa, Ma? Ning, niya sila sa papag mama. Lingkod mo pa, Ma. Kunjing. Ako nalay mo sulti, Miguel. Nagtuumi si Papa ninyo nga lakip ka mo si Vicky, kao pa ni Julie dito sa gawas sa operating room. Dili sa pag-unsan, no? Pero naikog mi si Miguel. O gibati medyo kataha o kauwaw kay wa man gyud mo tingog si Julie. Gagda ko na ubiya si mama ninyo. Nga naman di ay, Ning? Nga nun eh? Excuse na ninyo pa. Ernesto. Asa ka man, Ernesto? Vicky? Sundon ko si Erning, Ma, Pa. Excuse ninyo. Goryo, doon na ba miwa masayri si Miguel nga nung ingon ni ang among nakita nilang Julie, ni Erning ug Vicky? Naamang yun ay pagka-secretive inyong anak ng kunsing, Sir Miguel. Mga doon ay daghang mga panghitabo nga di ninyo masayran, mahibongon lang mo sa mga lihok nga ingon ini karon. Di yun na to masabtan. May nahibawan ka, Guryo. Doon na, sir. Doon na kayo. Sa laing higayon, nagkatrukis sa ang suod nga managhikala. Ito mo magsugod atong riot, sir, sa karali. Wa mo pabor si Bay Erning sa mga rallyista. Ang tuyo niya, nga dili ng taon marayot, bakit taas kayong tensyon na itong higayon na pan. Kalit kayo, bunog si Bay Erning. Tabangag bunal-bunal sa anti-riot squad. Kinuo ko. Nagsugo pa yun mo si Karen Dennis. Unsa may katarungan? Aron ko no, di makabaldas Bay Erning sa pagbungkag sa rally. Pero sir, pagbunal-bunal hinunod tong Bay Erning mo yung nakatrigger nga marayot ang mong rally. Abin, yanggon ba yung Dennis nga siya man nagsugo? O tong tungod sa kay ubos yung Bay Erning, balin siya sa komposit. May kuyog lang sa kuniya eh. Wa na si Erning ni Dennis. Wa na. Niya nasundan pag yun Sir Miguel. Nang kunsing. Okay noon, ako nagyun yung itugan ninyo sa tinuod ha. Ato bang adlaw nga miabot ang mga pictures ninyo ba? Nagdasok ang mga sakinan, heavy traffic kayo kay gusto mo tanaw ang sa mga lagway lagi ninyo ang daghang mga tao. Ambot gituyo sa siguro tong Carolinis nga nagud siya tunga. Wag yun niya ilugar yung sakinan. May nakaingon nga masamot ang traffic. Mato gihinay siya badlong ni Bay Erning. Nga mao siya nakaingos traffic atong higayon na pero siya may nagman ato. Nya giduol siya ni Bay Erning nasuko man noon. Gitinuod ni Bay Erning. Mauwa taos ka uwas Dennis oy. Payukan siya ang lisensya ng Bay Erning. Gibutang sa TOP. Gibutang sa TOP ang mga violation ni Dennis. Nga nung naingon man anak taon ang mga hitabo. Ganina yun, ma'am. Dito simbahan mabulo. Kalit kayo itong mga ito buha. Dito noon tayo may baabas simbahan sa Bay Erning. Kalit nga doon ay may buto. Pagbalik na mo gamas, igo si Kernel o ang iyang bodyguard. Oh. Napatay ni Erning ang tulo kasparo o ang usa mo nagustig si Vicky. Jesus, Ginoo ko. Kinsa nagpusil ni Dennis, Guryo? Katong ustig ni Vicky. Si Kaliyo man kuno to. Usa kuno ka NPA. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.